tao dili makabantay sa adlaw may pagkaulay ug malimot. Nauna naman sa ito, una kanina, pulong dito sa 20, nag-ingon na, hinumduman. Kaya nasa ito ang Diyos na malimutan din nato. So, sa diha na si Moses, nakilala ba ka Moses? Kinsa man si Moses? Ha? Naghimo sa arka? O dili? Nagpika sa dagat. Wow! Kundi ni gabasin mo din siya. Okay, tinuod. Si Moses, mautong nag-lead sa Israelites na siya. Tinuod. Siya magituba iyang sugod na gipika sa dagat. So, mauto si Moses. So, giingon niya na kung iya gihatag ng Moses sa iyang pagkahuman, pag-istorya nini, dito ni siya gihatag sa Mount Sinai. Ang duha ka, papan nga bato. Duha ka bato, tablets of testimony, tablets of stone, written with finger of God. So, kining bato nga gituha, nga gihatag sa Ginoo kang Moses. So, ang isulat yun ani, iya rin nga mga tudlok. So, pwede pumutang na kung unsa man yung duha ka papan nga bato. Naay makatagna kataganan 50. Kunya na yun. Unsa man yung 2 tables of testimony na gihatag kang Moses dito sa Mount Sinai. Naay makatagna? Kung walang mapadayon ka, hindi mo kuha mo 50. Okay? Karoon na ito ng magwan. Duha ka bato. So, kung ano gihatag kang Moses sa Ginoo dito. So, muna iyan din nila. So, ang answer na ito ganiya, the 10 Commandments. So, mautong duha ka papan na bato na gihatag sa Ginoo dito sa iya. O, sumahat sa gibasa rin ganiya, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay o imo kining balahanon. So, apil na siya dito sa 10 Commandments. Ikaupat na nasugo nga remember the Sabbath day. So, gibalik niya nga sa unong kang adlaw, makahimo ka mo sa pagkuha sa tanan ninyo nga mga gigwaton apan ang ikapito nga adlaw iya kanang sa Dios. So, dili ka mo trabaho nini tungod kay iya kanang na gibalaan. Tungod kay sa akong ikaunong nga adlaw iya gihimo ang langit, ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga ani-ani ni o sa ikapituhaw ang Heresty the 7 sa ikapito kadlaw ipahulay siya busa ang Dios nagapanalangin sa adlaw nga ipapahulay. Sumuna kung atong taon ang ikapitong adlaw grabe gid kabalaan. So, wag pa takamalo kung saan ikapitong adlaw. So, wag pa man naman na ibalik ang ikapitong adlaw. So, atong adlaw